Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimpo somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigyan po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. 14 ka adlaw na lang yun mga higala mahuman na ang termino ni Gobernadora Gwendolyn Garcia og manaog na sa Kapitolyo. Daot punta mahigala nga manaog na lang sa way kusmon. Og 14 na lang sa kaadlaw mga kaigalaan matapos na ang kinabuhi sa 19th Congress. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala ang mga update sab labot sa mga hisgutanan mga kaigalaan karong nga buntaga. Sa atong nagunang mga balita, Mayor, Vice Mayor ug ubang mga opisyales sa lungsod sa Dalagit gipaubos sa unom ka buwan nga preventive suspension. Straight to the point. Kining sa Dalagit mahigala tagaan tanig pagtagad. May kalabutan kini sa kaso bahin sa giingong unauthorized nga pagtukod sa overpriced nga budiga niadtong 2023. Straight to the point. Kining Mayor sa Dalagit Indekin, napildi naman no? So, 14 ka adlaw na lang ang iya pong tamjon sa napon maminaw na siguro sa ombudsman gawas kung iyang idol mahigala si Gwen. Ang ombudsman mahigala ni issue naman to mga kaigalaga indirect contempt ngadtong Gobernadora Gwendolyn Garcia. Pero tubag siya mahigala na ako sa TRO. Ato ni tagag pagtagad mga sukin ti paminaw. So ang kamanduan sa ombudsman versus TRO. Straight to the Kana point. ko ta mahigala sa ako nang giingon din nalanaangay pagtagad ay ikuan na lang na. Kay total tamjon sa man lang. Pero usahay makaingon sa kamatag adlaw manggod mahigala nga naa sa Gobernador Gwendolyn Garcia. Medyo ang mga tao mahigala mo di pa kay mahimutang. Di man na to karong adlaw Lunes sa pod. Pizza 16 Lunes. So karong Lunes bantayan na po ni ang atong provincial board. Although nadto milabay nga Lunes murag namingaw na. Di ta mo kumpiyansa gihapon kay karon mga higala adlaw Lunes basin unya umukalit lag na ipalabang diha mga higala sa provincial board. Hangtod di matapos mahigala kining buwan sa Hunyo, daghan pa yung bantayanan mga sukid ti paminaw. Straight to the Kay point. mura mahigala sa Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang iyang mga linihukan mura man siya mahigala og mura man siya og kanang wa pa gyud mga higala mahibaw nga napildi na siya. Ang iyari yung giingon mahigala murag pildi. Wa pa gyud mo angkon hantod karon nga pildi. Ang iyang mga igsuon labi na si Winston Garcia ni angkon na magito. Pero si Gwen ang iya pag mahigala murag pildi, So karon amot nang hipos sa baday mo wa pa man manghipos Kapitolyo. Unsa kay plano ani niya mga kaigalaan? Niadto ra bang gisuspension ni sa ombudsman wa gid manaog? Unya 2013 pagkahuman 2018 kini karon nga pagkasuspenso 2025. Unsa man ka ning kalakiha mahigala di ba ka ni si Gobernador Gwendolyn Garcia magpaugat sa Kapitolyo? Man Gob Gwen di na ombudsman gyud may napapahawa nimo. Ang katawhan na gyud basi ka manaog diha. Sugot ra ba lang ni mahigala kung magkinaunsa mo sugot ra ba lang ni mag-folding bed lang diha. Basta di gyud siya manaog mga sugid tig paminaw. Di na ni pwede TRO kini ni ang
ang hukom sa katawhan pwede na tong sa ombudsman nga imong GTRO. Pero katong pagka Mayo 12 nga mihukom gid ang mga tao, ano to TRO ha? Ato lang ni agi katawa mga sukit di paminaw tagantang pagtagad robutaga. So ang mayor o vice mayor o ubang mga opisyalis dalagit mausad. Suspendido sa ombudsman, ha? Motan academic naman tani mga higala kay nangapil din naman eh. Pero ang lisod ng god napay 14 adlaw basig unsa pa inyong pambuhaton ba? Straight to the point. Pasayloon naman ang untang mga tao ba? Pero ang ato lang basig idolize imo si Gwen. Mo na nga sundan na lang yun ng ombudsman. Katanig pagtagad dumutaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita mga kahigalaan atong tagag pagtagad ang dugang update. Labot ini mahigala mga legal nga hisgutanan sa matawag nato mahigalag impeachment ni Inday Sara VP Sara Duterte. Straight to the Ato point. sa litagag pagtagad mahigala kay nagbaylo-baylo mga lagi ni mga kaigsudan ni mga hisgutanang legal. Pero mo na gina kong giingon nga daghan pa patuyok-tuyok sa legal nga hisgutanan. Ang tuyok gyud mga higala pag impeach sa mga Sara aron dili kadagan sa 2028. Atik-atikon pa manggyon mga sukit ti paminaw ni Amy Marcos pa to nga nung mag-production pa manggyon. Yapay mga congressman na production sa mga higala nga ni apil sa misa, okay naman ang ma-apil misa. Pero kanang mga dokumento mga higala, mga papilis alang sa impeachment kay apil mga kay unsa man to nga part sa misa day. Misa to? Kung misa to sa to halad to nga part nga nagmarcha sila dito nagdasa kwan. Ug halad gani kang ihalad mahigala kanang lawas ug dugo ni Kristo. Kabantay mo kanang chalice ba ug ang kananaang pan mo na ihalad. Ug kana pong mga kinini ang mga abot sa yuta, ina na ba? Oh, mo na sa ihalad. Kadto sa man to ihalad ato nga mga dokumento man to mahigala sa impeachment. Isod kay masawayan mo anang inana. Wa po'y nakabadlong nila inday no. May tatong nay nakasulti nga kanang og tinuod mag-ampo sa Ginoo. Parehaman pikas o pikas mag-ampo man. No? Siyempre, og ikaw mo oy nasa prosecution nag-ampo sa ka nga makaprobar mo panalitan sa kaso inana. Ampo man ka kadto sa pikas mag-ampo man sa to nga nampo sa iyang kaguliyong pag-ampo mahigala mo gawas sa kamatuoran nga masagang nila ni mga akusasyon inana ba. Parihar ko nang magduwa ka og basketball or bisa magduwa mga higala og kininiang magduwa mga higala og bisa ka ng boxing iyahay magpag-ampo na natural naman na no pero kanana ang inyon tanga i-production pa gyud parada mahigala ng mga dokumento nya ang nagparada mahigala bida di na lang gyud ko maghukom no. Mayo gani mahigala wa mo aso to sa akop. Di na lang ta maghukom mga sukitig paminaw pero porbida oy. Dito to sa nag-ampo siguro St. Martin Romualdez. Nagmisa sila. Okay naman na nga kuan ba? Wala man to nag-ampo sa Ginoo pero gamiton nimo na nga medyo propaganda. Propaganda mo ni dai. No, production na. Mayon taog mo na huna po nila nga kanana ang lamig apil-apila ninyo ang ay big apila simbahan na inyong kalaki ha. Kay with due respect may daghan man yung mga pare nga mga tarong. Daghan man mga pare nga maayo. No? Pero kanana ang inanang klase, kanang mga katimbang-timbang sa bitaw ka. Nga medyo lahi man ni dai kay ug imong tan-awon god. Pag ingon nga wa sila mo follow sa constitution, ang Senate pasinginlan nga wa mo follow sa constitution. Ang Senate sa bubaos man ang House mo wa mo follow sa constitution. Pareha do na basis legal man gud nga hisgutanan. No, mo na nga tagahan tanig pagtagad karon nga buntaga mga sukit di paminaw. Kay nagmarcha mahinoon sila mga higala, ha? Og unsa bang kalakiha mga kahigalaan nga kinini ang isgutan taniha sa halad man na. Ang paghalad gani ang imong ihalad dinha mahigala sa offertory nga part sa misa kung atong tan-awon mahigala ang lawas o dugo ni Kristo na og kadtong abot sa yuta nga imong ihalad. Mabitan na mo ingon ka mahigala nga kwan. Kana na ang lawas og dugo mga higala og ingon sad ba kagilaan kanang abot sa yutang imong gipatikad mo na diha mahigala mugna sa Dios so imong ihalad na imong mga abot because kon man na tithes ba porsyento ba og ari ka sa laing relihiyon 10% na sa imong abot mo imong ihalad kani ang ihalad ka ng impeachment nga mga papilis uy natarong pagkana mga sukit ng paminaw. Dito sa among baryo na imuhalad mga prutas, nana,
na imuhalad mahigala hasta ganing baktin day gihalad og apil sa among kwan gidawat sa pare. Kay kana imo man ang kwan ba na kay baktin daghan kay nang na nanganak imong anay 15 ka buok or napo ka buok gihalad nimong usa para sa Ginoo. Hatag nimo ngadto simbahan kay para na po'y magamit ang kwan ba. Ana man na suportar ba manghigala? Suportar sa atong pare nga naa diha. O mo na mga sukid ti paminaw. Mo na nga mingi bitatag kanang jutay lang kini ihalad ko karon apan kinasing-kasing. O mo na mga higala nga kwan. Unya unsa bang pagkahitabo ang gihalad ng katumang impeachment mga higalang dokumento. So, kana na ang mas mayo untag doon na kagiya nila ba nga di lang siguro. Magpamisa lang ta, unya ampo na tas Ginoo og tarong, og kinaamagatas ka matuoran kay pare-pareha man, no? Umubalog sila nga kami mo nasa side of truth. Ang pikas po mingon nga kami mo nasa side of truth. Kasi bato mingon si bato bitaw ako, may gani kay gigiyahan ko sa Espiritu Santo. So, si bato niingon gigiyahan sa Espiritu Santo, kamo pon mapagiyapon mo sa Espiritu Santo pero inaana nga mura og ihalad-halad pa ng impeachment tay medyo dili kayo maing paminawon. Kay ngano man atong i-explain ha unsa man ning misa atong hagpaton ha para maklaro ta ni. Ang misa dunay duha ka parte, ang liturgy of the word ug liturgy of the Holy Eucharist ha. Nakaingon na sa tamahigala kadto bitawng halad-halad og nag-ana to mga congressmen ba production ana nga halad dito sa mga dokumento baga-ar ba man sa to pleadings to. Kung ako maoy, kuan ato day, panalitan kung ako maoy naa dito. Ako na sa badlongon day ken. Nga kuan kana na ang kapito sa ilang articles of impeachment. Ako to lang kuan nga di lang to apil-apil na dapita, no? Magampo na tas Ginoo gud nya kuan pero kanang nana medyo oro halad baka para sa inana nga sa inyong side. Kay pareha ko na kanang mudagan bitaw kay dagan nimo sama antong pagbilabay ng eleksyon. Sagad na may gala kanang grupo nila ni Raymond Garcia magpamisa nya sugod na kick-off na dayon no sa campaign period. Ang pikas pod kang may krama pamisa sad okay naman na. O nya dili pod kang archival magpamisa sad og ang uban pa. Yogi Ruiz man nagpamisa sa Yogi Ruiz day. Nana no. Ngayo kag pag-ampos Ginoo okay naman na. Labi pag sugod may gala ba kay kitantanan mo dangop man kita pero medyo kanang articles of impeachment nga imong ihalad-halad ana nga kwan bida ng Klasihas Production mga sukid ti paminaw O didto ko panalitan ako na sa inyon nga magampo na sa Ginoo kanang kising-kasing balang ampo pero di talang apil-apilo na inana. Kay tan-aw na ko naman to sa offertory man to nga kuan ken. Kung imong tanawon ang misa ba na may entrance nga portion kay duha man na ka klase, duha man na ka parts ang liturgy of the word ug liturgy of the Holy Eucharist. Unsa man ang liturgy of the word? Mao kana mahigala ang mga pagbasa, unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, napo din na mga kagalaan ang salmo, nya humili dayon sa pare. Unya dayon, kanus aman day mo pasok ka kumisa ni kanus aman ka mo pasok, kay do na may humili pa ni day. So misa ni. Unsa mang part sa misa nga mo paso? Kanang offertory. O kanang pagsugod panalitan sa misa nga labi pa og pontifical mass inday ken. Inana. Naon sa mang kalakihan ni mga sukid ti paminaw, ha? Ay, di man ano to maayo, labi na sa simbahan mahigala nga side. There are always two sides of the coin. So, lain-lain man, pareho na mahigalang mga senador, o panalitan og gusto ka nga ma-impeach si Sara, kadtong 5 ka senador nga nibutar against sa motion ni Cayetano og ni Bato, maingon ka katong 5 mo to'y mga heroes. Katong 18, mga clown to sila. Pero katong di na ganahan mahigalag impeachment, kay para nila samok na niya butang-butang naman sad ni. Ha? Wa may basihanan mga sukid ti paminaw. Nag-usik lang sa oras, dili man kana maoy gusto sa mga tao ron, gusto sila maka-focus nga itong mga magbabalaod ano pagsulbad sa tinuod nga problema. Mayingon po ito sila nga katong 18 mo ito'y mga heroes, katong 5 mo ito'y mga clown. Pero in fairness, mahigala bitaw pare, doon naman sa iyang humili, mahigala pare, nga medyo, kuhan po ito iyang humili, lahit sa iyang humili day, no? Medyo, kuhan po ito iyang humili, medyo,
kuan lang to, unya lang ko mo comment. Naghukom bitaw mga higala. Timanan ba na to nga lain ba nga side sa Queen lagi? Mura man to kwantong iya pagkahumili, pero sige lang sa. Pero pwede ba kini hitabo nga inani nga lagi buhat wa posible na kahibaw ang pare o posible wa kahibaw ang pare ani day. Nga mo to ilang buhaton. Ha? Kay doon na may uban ani nga mga kana bitaw mga doon na mga krusada. Di lang ako nganlan ng uban nga di kani mo to Ginoo ng uban. Ang ila gani mga higala nga doon na mga inana nga mga atheist ba. Nya sa imong pagka-atheist mo apil kay nani mga kaigalaan nga mga kalihukan. Di ka mo tuog Dios unya nakalit na ka Dios noon tungod nani. Ato ni agi katawa, unsa man nga part sa misa nga naay mo paso? Unsa man nga part? Naari na sa pagsugod inday ken o kanang pagkahuman o kanang paghalad na. Kanang nga bahin. So kung halad ni ato analisar og maayo ha kay balikon ko liturgy of the word o liturgy of the Holy Eucharist. Ang kana pulos mga balaan kana ang tibuok misa kay mao ni highest form of prayer mga sukin ti paminaw. Pero kanang liturgy of the word nanadiha ang pinakabalaan na gyud. Ngano man kada kaning lay minister di man sa maka perform og pag konsagra sa pan ug bino. Og way pare ang gitawag anak mahigala dili na misa. Gitawag na sa kasaulugan sa pulong, ha? So manay kalainan pagyud. So niagyo ka ni sud sa labing balaan na nga bahin sa misa nya mo na imong gibuhat. With all due respect sa ato mga kaparian ha kay daghan mga pare gyud nga mga maayo. In fact, sige okay man sa di man kumuhukom ani paria pero og napaw tabay nakahunghong dito nga di lang siguro nato nabuhaton oy. Atong tiwason ka to taon paghisgot ani standby lang una. Murag filturi gini day kay mura man og no? Sige ba atong tan-aw ng tibo kana ato na lisaron ha kay misa man eh. So kung misa tan-aw to atong hagpaton unsa din ang misa? Unsa din ang sugod ana, ikaduhang part, ikatuloy na ba, no? Pero kung balikon duha ka bahin kini ang major nga bahin ni tunga ni liturgy of the word o liturgy of the Holy Eucharist. Balik-balikan ta sa gamay kay murag na pa maghapon mahigalpida, init kay hisgutanan sa impeachment. Unsa man tong gihimo sa Senado? Na ba to'y legal basis or wa? Ang uban mahigala mingon wa to sayop tong Senado. Ya sayop ng senator judge nga mohimog motion. Atod pa mahigala. Kana sayop og kinini ang dakas pika side. Ang pika side pagkasaktuha. Mana kinis bato patatalan ni, ha? Pero speakers po side bingon niya, tanawa ha, bator ni, aha. Ano naman duha lagi ka sides na ginakang kuwen mga sukin tig paminaw. Muna nga nag-discuss ato, kini mga isgutanan manahibay na sa mga abogado o mga sukin tig paminaw. O niya ato ni tagag pagtagad mga higala no. Masabot naman ni mga kahigalaan. Ato mahigalang pahumukon padaling masabtan ha. O niya may unsa man santos nga misa ning ilang gihimo or unsa man ni? Nga ila man ning gihalad mahigalang articles of impeachment ni unsa man ni? Atong hagpato ni mga kahigalaan. Now atong balikan mga higala kining bidang inita sa diskusyon mahigala sa impeachment oy. Hantod lo na agyapon labog-labog mahigalang pikas-pikas nga habig. Now, usan ini kay gipabalik man lagi kanang giremand man sa lower house. Nya do na po ingon wa man as constitution ang remand. Ato nang hisgutan ng apel ha. Para maklaro taning tanan. Unya karon kinini ang unsa ba niha nagmisa ba ni sila or unsa ba ni interfaith prayer ni or unsa ba? Kay kung nagmisa ni do nang poy humili gud si Father. Usa na to sa kakuan indaken? Usa na to mo. Aw misa gid ito kumahon. No? So kung misa kini niya ni paso sila nagda sa impeachment siguro to nga articles of impeachment or unsa to ilang gipangda. Sa to pa kini ba kini oo. O sa may tukar ba paminaw ta kuno tukar do na audio ni para may bukar to. Sige kuno. Ang uban ni maingon man yo sa introduction sa mga. Sa mga kuan. Sa pagsugod din ako. Sa mga part sa misa.
isa manggaling ni Mahigala Ogman. Ano mo siya humili? Ano mas dako po? Yung utang-utang na. Kanya, gikuanan sila. Gibindisyon na. Gikuanan. Oh. Sige, paminahon tanto karbe. Okay, so, Kat, okay, Hail Our Land. Pwede makanta offertory gina day? Oh, maode agad, ha? Ako giklaro lang. Bidag apil-apil man Santos nga misa ini, oy. Mahimo siyang kantahon kining Hail Our Land sa offertory, mahimo sad siya sa pangalawat. Mahimo. Okay. Ang ako bang takon dunay nakatambag nila di lang unta apilon ning inani. Kay nga naman, kinigod mga higalang hisgutanana, dako kay hisgutanana ni. Depende asa ka mahigala nga nidapig. Kay pwede di man kag moingon nga kining Senate sayop ning ilang gihimo. Di ni mao. Wa mo follow sa konstitusyon. Kada kung wa ka ganahe sa decision Senate o giganahan sa ka moing ka ang House may nasayop. Parihaman dunay basis. Parihaman mahigala nga dunay mga argumento. So unya mo sud ka anak nga hisgutanan kini ha, pangalawat, pwede nga sa offertory. So ilan ning gihalad? Kay kini gud mga higalang paghalad. Kuan man gud ni kini ni ang imong gihalad ana. Kuan na hanana sa nabilong na siya sa Liturgy of the Holy Eucharist. Nisud na ka sa labing balaan nga bahin sa Santos nga misa. Straight to the point. Kaya kining Santos nga misa gud mga kaigalang with all due respect sa mga igsuon nga naa sa lang tinuhan. Kini ni ang Santos nga misa duha ka bahin. Liturgy of the Word ug Liturgy of the Holy Eucharist. Kanang Liturgy of the Word man first reading, second reading, salmo og ingon man ang homily. Ang Liturgy of the Holy Eucharist muna nang pag konsagra na, pagbayaw na mahigalay konsagrahan ang panubino, pag halad ana sa panubino og apil ang mga halad mahigala nabilong na siya dito. So nisod na ka sa labing kuana balaan nga bahin sa Santos nga misa. Mabitaw na mga kaigalan kana ganing mga minister di man na sa maka officiate og di man na sa makamisa. Ang ila na kasaulugan sa pulong ra kutob ra sa nang usa ka bahin. Ang Liturgy of the Word na ilaman namin tag kasaulugan sa pulong. Straight to the point. So sa dili pata ng humili dong. Sa dili pata ng humili kining halad sa atong unahon. Kini magong halad ang lawas sa dugo ni Kristo mahigala mo gihalad ana. Nya dunay tay mga halad sa kaugalingon labi pa kana mga kuan ba? Ato bang pinaning kamutan, no? Abot sa yuta nga imong gipatikad. Ana bitaw? Kay 10% man na sa ubang relihiyon 10% na nga imong ihalad para sa Ginoo. Ibutan ta doon na ka mahigalay 100 pesos. Ibutan ta lang nga income nimo. Sa uban relihiyon na 10% na imong igahin para sa Ginoo. So pila 10 pesos. Ibutan ta 1,000, ang 100 mo o imong hatag. Inana na. Pero sa Catholics manggod, love offering na sa Catholics, kini ang uban ana i-follow nga mo tithe gyud ka, ang uban wala mo follow. So ang uban ana mahigala dili gyud mo hatag sa 10%. Pero adto ka sa laing relihiyon, gi-require nila na nga 10%, man gitawag ikapulo. Kanang sa halad. Sa Katoliko dili na mga higala mo follow ang uban kanang love offering basta gikan sa kasing-kasing. Pero ang uban nga mga dato nga mga Katoliko day mo follow giday. Pero na po uban nga 10% sa imong income or ang uban labaw pa gani ana nga imong ihalad dili pod sa simbahan ra tanan. Ibutan ta 5% imong gihalad simbahan. Ang uban ana ihatag nila mga charitable institutions day. Nay uban ana nga 10% gyapon pero ang imong gihalad simbahan ang 5% pa ka or 8%, ang 2% imong gitabang adto sa mga kabos. Na po inana. So sa Katoliko dili sa strikto. Basta kay mo na bitaw mingon bitaw ka nga sa halad bitaw mahigala usa nga mga kanta sa halad kining inani og kana bitaw nay kanta day nga ko day. More or less man akong tingog patabang sa kong Jesus Minyaron. Pasensya lang mo na akong tingog mahigala lang more or less. Pero bahin na kabantay mo namin ka nga dawata kining among gihalad Ginoo
Mga bunga, abot sa yutang imong gipatikad. Ara? Jutay lang kini, ihalad ko karon. Kaya bang, abot sa yutay imong gipatikad nga naman. Ginoo ba'y naghatag na to anak. So doon na tay, mga income mo nagabantay mo nga, doon ay mga panghalad may gala, prutas, doon ay panghalad nga, masagikan sa yuta. Now kita po nga, wata magbugkal sa yuta, abot sa atong hinaguan. O, atong income ba? Ngunit itong ihalad. Kining papel sa impeachment, medyo dili, kuhan eh, lahi kini. Wapoy nagka-hunghong nila no nga kanang magmisa lang ta. Nya kinasing-kasing lang ba? Ato ihalad sa Ginoo ana. Di lang kay inani day murag lahi man kay pagkakuan na day. Unya kini gud nga hisgutanan mga kaigsunan. Kuan magud ni legal kini nga hisgutanan. Unya kanang legal nga hisgutanan, mukundem ka ana, murag na kay kasakit sa imong kasing-kasing, nalagot ka sa mga senador, lahi maguning, lima na to, unyara tas gawas, pero kanang naa ka sa simbahan na, imong pangutan-on ko gulingon, angay baka kumukalawat, ani nga, mura man kong kapatyunon itong 18 ka senador. Mayo siguro ang atong usesahon siguro, mas mayo po gani nga dili ka mahukmanon, labi na kung magwali ka ba, no? Adi po ta makabuot niya itong mga pare, ato sa respetaran mahigala, pero kana bitawng medyo lisod bang guni kay sisgutanan ning legal ha. Mayo makahibaw si father nga kana ra bang pamakak, lahi ra ba ang bakak kung Biblia may pasultion sa bakak, ug lahi ang bakak kung rules of court may pasultion sa bakak. Mo ni plangkang istorya. Straight to the point. So ang hisgutanang legal lahi na sa hisgutanang biblikal. Ha? Lahi na, pero sakyan taning sa hisgutanang biblikal kay kamao sa tagamay ani, dili dako. Gamay ra god kay aron lang nga mahambugiro mo sa taga to inon nga dako kay. Naunsang kalakihabi atong paminawon ni nasa kwan mabati dai inday mabati. Bali pud no. May tag dunay nakahunghong bala nga. Di na siguro nato inanaon. Brad, kung kisabay na pasiugda ni ba? Butang pwede man full siguro nga dili gid ang pare mo nagkuan na ni. Di lang siguro to inanion kay medyo kinyer ba kanini ang politika mo guni. Nya kini politika duwa man sa mga yawa. Nya kana lagi mga higalang duha ka side sa coin ha. Ang pikas ug pikas. Pulo sa dunay mga argumento. Kana mga higalang imo inyon Senate sayop ng Senate girimand. Naabaya mechanism sa remand. Ako na explain mga higala, pwede ba ang remand yun? Pwede ganing sa regular court mga higala na maganing dismiss yun? Dismiss without prejudice. Nga wag kinahanglan nga motion to dismiss ang kontra eh. I-dismiss korte without prejudice, pwede. Pwede po i-remand sa korte. Kanang tinuod ito ni anaminaw na koron nga naagyon sa actual practice. Lahi magod mga higalag theory ra. Ha? Naunsa. Kisa kay nagkuan ani, kay kung panalitag didto ko ani. Bisal pag ibutan na ako sa hunghungan nga di na siguro to kuno dili lain man. No? Kuan na siguro. Pare ba na ako na doon ako gibadlong sa una anang sa simbahan ba active ko simbahan sa una nya doon ay nabuta nga politiko bitaw dai nga kuan. Bisag kadto nga Pope Francis pag-ari inday ken. Kato sa kluban ilam ting gibadlong nga ayaw lang kay ipal kay paminawon nga nay mga politiko ba nga mamutang dito mga talpuli na pag kuan Santo Papa. Kana bitaw mabutang na tagamay nga kuan ba? Ha? Bida no kini pagkakuan na. Unya ang humili pod ra ba ni Father medyo kayo ang ato gud pagsimba nimo imo gisimba imo isikata imong gi ampo imo isikata unya kinahanglan nga pag dawat nimo sa lawas o dugo ni Kristo o gisto hisgutan gyud to ni mahigalay nani no. Kini ni ang worthy ba kang modawat? Mabita na ngayon nakakumpisal ka, modawat ka. Unya kini ni ang medyo doon na kay mga kasalanan imong usisahon mo kagayon dili ko worte dili sa kamo kalawat kanang doon na kay kasilag ba sa imong kasing-kasing angay ba kamo kalawat ka ana
Straight to the point. Takong pangutana na. No? Paminahon ta ko ng humili ni Father gamay. Di lang ko mo hukom yun, Father, ha? Pero siya naghukom ko sa 18 ka mga senador. Bebe kani ko, no? Sa man niya pag humili din niya? Magandang umaga po, Father. Malungkot na nga ang ating kasaysayan. Ngumiti naman kayo ng konti. Nakakakaba kayo lalo eh. Since 2016, I found myself journeying with those people behind you. Mga nasa likod nyo ay mga nanay, mga ulila na tinukhang ni Rodrigo Duterte. May I invite my dear mothers and widows to rise and be recognized. Maaari po kayong tumayo at para makita. Sila po ang magigiting na tumitindig para sa katotohanan. Palakpakan ho natin. Salamat ho, mga mahal kong ina, Kat sa gamay no. Kiniha kaning hisgutanan mahigala sa tukhang duha ka side gyapon ni. Mabitanang lagot ka mahigala anang mga drug addicts o kadto mga drug lords nga perti mga higalang na-neutralize panahon Duterte, apan doon na sa daghan nga lipay. Nga naman, kadto mga addict, daghan ba ipatigi pamatay nga mga tarong. Mamunay problema da agad. Sa atong tiwason mga higala, ha? Kinini ang para maklaro tani. Sige, go, names. I've journeyed with them. I've buried their dead. I've listened to their woes. We have exhumed some of their dead. We have inurned and laid to peace their remains. But justice is still far, far way off. Nitong mga nagdaang oras at kahit simula 2016, nakita natin kung paano winasak ang tiwala, binaboy ang buhay, pinatay ang naghahanap buhay, binastos. Ilang oras lang nagdaan ang saligang batas. Sila ay maari kong sabihing mga modernong pariseyo. Nung panahon ni Jesus, ang mga pariseyo ay mga taong pinagkatiwalaan at nangangalaga ng batas. Ngayon, kapit din nila ang batas, ngunit ginagamit sa panghaharabas. Sila ang mga bagong Herodes na pinagkatiwalaan ni Pilato. Kat dong, ninot ni kayang gisgutan Herodes. First time ko nakadungog aning ko na day. Kinini ang iyang humili mga higala nga medyo pila man ka minutes iyang humili. Okay. Father Flavi Villanueva. Ato klaro na, unsa man ang Herodes. So, og ato tan-awon mga higala ang pikas ug pikas nga habig ani. Kana si Herodes, mao kana ang hari sa Judea nga iya sa Mateo 2. Matthew chapter 2 na. Mabasa nimo na. Kay iya mag-mention Herodes. Sige, ako sundan ako ha. Kay punto biblikal mahigala. Dili na siya nga pagpanaway ng Father. Pero, magisgot kung tag Herodes mahigala, kini si Herodes, mao ni ang hari, nga iyang gipamatay, kadto mga higalang mga bata, tungod kay dunay tag-an, nga dunay bata nga mataw, og mahimong hari. Na-threaten si Herodes Dekin, na-threaten siya nga, pasig mauna ning bata ang mupuli nako sa pagkahari. Straight to the point. So tungod adto, mi-order siya nga pamatyon to mga bata. Unya, ang katong three kings, kung hinumdo mo, kinsa matong three kings? Si Baltasar, Gaspar, o si Melchor. Numdo mo? Gaspar, Baltasar, Melchor. Nagada sila mahigalag kinini ang mga halad. Kaya nataom to Jesus Christ dito sa Jerusalem. Pagdaan halad, ikultisikol sila ni Herodes. Pag abot nitong Herodes, niingon si Herodes mga kahigalaan nga, kining makitaan ganit ninyo ang bata. Kaya ito mga hari alayo man to day. Gikan mo to sa sidlakan bitaw.
nakakita sila dito mahigala tungod sa bituon nga nag-guide nila. Kadtong tulo ka hari, si Gaspar, Baltasar ug si Melchor. So gigiyahan sila, ingon sila nga naa dinhi ang usa ka bata na tao. Mao na nga ni amis imong lugar, Haring Herodes. Kortisikol sila. So ningon sa Haring Herodes, kay si Herodes nangita sa bata, pero ang iyang mga higalang, ang iyang tinuod yun yung intensyon, ngita sa bata, kay iyang patyon, kay nahadlok siya, threat niya kining bataa sa iyang posisyon pagkahari. Straight to the point. Okay, so iyang giingnan ang tulo ka mga hari nga, kung makit-an ninyo ang bata, hinumdom mo? Yaman sa Ebanghelyo. O wa mo magkahinumdom, ako mo pahinumdom na sa Matthew chapter 2. Ingon mahigala si Herodes, kung makit-an ninyo ang bata, sultii ko, kay mo adto ko niya, kay mo simba sad ko sa bata. Straight to the point. Di ba? Mo iyang giyon. Hinumdom ka na, okay? Iyang giinan tulo ka hari, kung makit-an ninyo ang bata, sultihi ko, kay mo adto ko og musimba po ko niya. Ug unya nitando tong tulo ka hari. So ningadto sa bata, pag adto na sa bata mga higala ni simba gituod, nihatag sila sa ilang mga halad. Apan gisultian sa sanghel nga ayaw mo og adto. Kay kadtong kang Herodes, ang tinuod nga intensyon nato sa sud sa iyang kasing-kasing dili ang pagsimba sa bata, kundi aron patyon niya ang bata. Straight to the point. So, nitipas og laing agianan ang mga hariwan na mobalik sa ilang agianan. Namdo mo? Nawa na, maugawas ang Ebanghelyo, labi na kung ting Pasko o kana na ang ting Innocents Day day. O na gawas ang Ebanghelyo. Karon, kinsa may Herodes ani, sa lain nga perspective. Lahi-lahi matagtanaw, pwede man ako ning ingnon riabe, sabto na to mga higala nga kinini ang mga tao. Kato si Herodes, balikon ko, ang tuyo ni Herodes, nagpakaroon ingnon siya, nga mo sultihi ko sa bata hain dapit ni kay aron mo adto ko kay mutabang po ko mo halad po ko mo simba po ko niya. Apan ang agenda ni Herodes patyon ang bata aron di makapuli, aron dili mahimong hari ang mga bata. Straight to the point. Karon di ba pwede na to maingon nga kining mga tawhana nga maingon sila silang agenda kinini ang atong impeach si Sarah kay ang ato ang anti-corruption ba? Ang ato nga kining kwanta kanang dita gusto anang mga korupsyon. Muna nga kinanan ato gining i-impeach, ato gining i-convicto sa impeachment. So sa may equivalent ko i-convicto, patay, patyon si Sara politically. Patyon si Sara Duterte politically. Kay doon na may perpetual disqualification ni anang conviction mahigala sa impeachment. Sa to pa ang tuyo di ay patyon si Sara politically. Pero ila mga higalang gipatuo nga kunuhay kini batok sa korupsyon. Straight to the point. Unsaon man naron kisa may Herodes aning kalakiharon. Straight to the point. Kisa may Herodes ana nga kining mga tawhan na magpatuo mahigala apan ang tinuod nga agenda nga moingon nga ato anti-corruption manggudta, anti-graft crusader manggudta, di ta mo sugot ining mga kurakot sa gobyerno. Kunuhay ang iyang gipadayag kunuhay nindot. Pero ang tinuod niya intensyon, klarog tataw nga patyon si Sara politically aron di nakadagan sa 2028. Straight to the Kaya point. na-threaten sila nga si Sara mo isunod hari sa Pilipinas in 2028 kung di kapungan. Straight to the point. So kinsa may Herodes ana? Be ikaw kay, kuha nimo akong analogy kay. Kinsa may Herodes aron? Kini ba mga higala mga tawhan na dili ba ni matawag og Herodes? Nga ila mahigalang ipatuo, ang ila kunuhay murag nindot paminaon pero ang tinuod nga agenda dili mao. Kaya ang kuha mahigalang ningon naman, wa may anomalya. Wa may irregularities sa confidential funds nga hisgutanan mahigalang ni Sara Duterte. Straight to the point. Kay kining confidential funds, kasi nagtuon ning uban mahigala ba nga daog mislead ang mga tao. Kining confidential funds, natural ra gyud na nga kanang mga ngan nga ibutang din alias kana. Kini mo tawhan nagtuos ko sa mga ilang imislead mga tao nga talimang kana nya propaganda man na iadto pa mga higala sa NSO no tanawa wa lagi si Mirgis Piatos. Of course wa because alias na. So man akong pangutan na sa tanan nga dunay confidential funds kano si Sara naman
Pangutana ang mayor, pangutana ang governor, pangutana ang presidente nga may pinakadako nga dunay confidential funds, pangutana ang DILG, pangutana ang John Vic Rimulya na iyang confidential funds, kana si Crispin Rimulya na iyang confidential funds, hastang DSWD dunay confidential funds. Pangutana. O kanang ila mahigala mga pangan niya og tinuod bangan. O tinuod gani nga ngan mao na dili na say dili na manghigala normal sa confidential funds. Kay kining confidential funds ug intelligence funds, ha? Imong gibayran ang usa ka information nga gusto nimong kuhaon gikan sa kontra sa estado. Straight to the point. Wala ba na mga asset ba? Kana mga asset mahigala sa pulis nga tuwa gipamutang dito sa mga drug lords. Sila mo yung mga penetrating agent nimo dito. Of course, dili nimo isulti ilang tinuod ngan kung naa sila mahigala sa imong gihatagan og mga allowances dinha tungod kay sila mga higala, mga confidential man, mga kaigalaan, doon naman sila trabaho, relative mga higala sa Straight to the point. ilang pagka-agent. So mga tao, ini kasabot mga tao. Sayon man ang sabton, mga sukit di pa minawit, gawas bitaw sa election, pag midterm election. Kung imo gun mahigalang imisli ng mga tao, nakahibaw eh. Mura na mahigala bag. Sukmo na akong gingon. So kinsa may mabutang og Herodes aniron? Straight to the point. Ang si Herodes mahigala nagpatuo nga ang iyang intensyon kunuhay maayo nga pahibawon siya hasan ng bata kay mosimba sa siya pero iyang intensyon patyon na niya mahigala bata. Straight to the O point. kini mahigalang nagpatuo nga ang ato ang corruption ang ato nga atong kinahanglan maghiusa ta nga antay corruption ning ato mga lakang. Pero ang tinuod mga higala, ang tinuod nga agenda mao ang pagtangtang ni Sara, ang pagpatay ni Sara politically aron di na kadagan sa 2028. Straight to the point. Dili ba mao man na mga sukid tig paminaw? Ha? Para maklaro ta lang, ha? Straight to the point. So ni anang puntuha mahigala nga duna kunuhay pagpakaron ingnon nga maayo ang katuyuan apan ang tinuod nga agenda mahigala dautan mao na mahigalay kinaiya ni Herodes. Kinsa man karon ang muhaom na ng Herodes. Straight to the Atong point. balikan mahigala with due respect sa humili atong maong pare. Ato lang sa siyang kanon iya mas atong opinion pero ang ako ba nga basta isgutanan kong legal mayo unta pod og kining mabahin-bahin magunta kini bit mo bitan ning impeachment day makapabahin-bahin gyud indekin. Mo na nga kung pwede ang simbahan, kung pwede neutral lang sila. Kung pwede ba lang. Ako lang kon mga kung maningkamot sila nga mo neutral lang kay ngano bahin man guni. Ug mo ari kas pikas nga side, ang pikas nga side sad mo malain nimo. O gali po kas pikas sa side, malain pa din mong pikas. Kay basta hisgutan ng legal magod mo na akong pahinumduman ang tanan. Kami mga abogado kasabot mi ana, magrespetar ra po mi sa mong opinion, no? Pero kay kini mga abogado mantigo mang mohimog teori, ha? So ato lang respetaran sad kay pulos man mantigo mahimog teori. Ang ato ba kung mo appeal sa politika ang atong simbahan ba siya mga yamid bitang ubang tao? Sa ang church mas mayo nga siya mo instrumento nga mahiusa ta. No kay nabahin-bahin mo gutan actually kining hisgutanan ini mabahin-bahin ta mga Pilipino ba. Na ito speakers kagubot ta hinunta. So dunay instrument nga mahimong kuan. Kay kini ko pa iyon nya kini mga parasiyo ana bitaw gamit ang pulpito mga higala. Umintag parasiyo lain ba pong interpretation po ana. With due respect lang ha. Kinsa man ang parasiyo? Kanang mga parasiyo man ang mga hipokrit. Mao man na mahigala kanang magpakaroon ingnon nga Diyos nun, pampo-ampo, pero hipokrito. Kana bang ang binuhatan di mao? Mao ni mga parasiyo. Tigpakaroon ingnon ba? Ya kini karon real talk ba lang? Real talk ba lang? Ang tuyo ini mga higalang impeachment ni Sara, dili gyud ingon nga kay kuno doy anti-corruption anay mo na. Kay kana pa'y tuyo mga higala, kadahang kurakot din ha. Kung maghisgot ka mga higalang intelligence fund, nganong si Sara raman yun usa? Ngano man? So mga tao na dali sila kasabot nga, ang tuyo gina nga i-impeach, i-convict, aron di nakadagan ngadto may galas 2028. Kay may kag-corruption na ingon naman nakuha nga wala mga higalay irregularities. Ikaduha, og bisa pag tanawar ko, gano'n naman yung tanaw ng kang Bongbong Marcos nga kining confidential funds. 4.5 billion man na iya. Bisan kinsa nga confidential funds, igtanaw nimo ang nga nga ibutang na hindi, dili gina tinuod ngan. Of course.
Kinsa ang problema ng mga tao na nagtuos na bag ilang gipatuo mga tao nga wa makasabot ng mga tao nakakita mga tao ano oy. May resulta nitong midterm election. Mura ning mga tawhana ba og kining pagkaroon ingnon ba ngang ato anti-crusader ta anti-graft crusader ta ana gipatuo mga tao pero mga tao nagkasabot man. Mura ni og kana bang ako example ba mura bitaw ang tupi bitaw nimo kay nga nakabang ba. Ikaw naghibaw nakagamay ang kabang. Nga imo lang gi sulay-sulay gamay lakaw-lakaw ka. Buhan nga di kay mailhan ba? Mga tao tanan naghibaw nagkabang ikaw laywa mahibaw. Or nakahibaw po ka pero nangiyawat ka ba nga wa ka mahibaw eh. Well, ang mga tao nakasabot no nga kanang intelligence fund, kanang confidential fund. Labi na ito na minaw sa DYHP, kasabot, nag-explain ko ba na, manatanaw mong mga salida, bitaw ka na mga CIA nga salida, o ka na mga James Bond ay, da ka kakitag salida nga, lahi da yan, di ba kay, ikaw, sa una kay, madto kag bailihan ka na, usay, mga lias, pwede ka kino? So, kinsa may para siyo, kanang magpakaroon nun nga, kunuhay, ang ato ni nga, muro palimpyo-limpyo ba? Palimpyo-limpyo. Di ka mo sugot ng korupsyon. Ana, unya doon ay korupsyon nga dako. Wasa mahigala katingog, ha? Mo na iklarong para siyo. Unya, karon atong tiwas o gisgot. Sa tiyang humili pa doon, di na lang kong palabig ko, anha kay, with your respect, Father. Mo po iya ba? Pero ako bang panawagan nga, kung mahimo, tingali, ako suggestion lang ning ako, pero mas mayong ang simbahan mahimong instrumento nga magiusa mga tao. Kay og siya mo ay makapa ang uban nila mingawan di lang kung simba na father may mo kuan ngita lang lain pare. Kay of course with due respect sa ubang mga pare maayo man no ang ubang mga kaparian okay magyod. Kini iya lang kuan medyo ako lang nagisgutan gamay kay medyo na viral masagod so mo nang hisgot lang ko gamay. Nya na pa iyang punto ay kadto kuno mga senador nga nibuto mahigalan 18 moy hudas. Timan diha ka ingon mo hudas ang 18. Kadto tong mga wa makauyon sa desisyon sa 18. Ang ilang hero katong 5. Pero alang pun sa uban, katong 5 mo'y hudas. Kining 18 mo'y hero. Kuhan ninyo dahil tungod kay do na lagi duha mahigala ka side ang Queen. Tatawag ko niyang humili o ba? Atong balikan ha. Sige ko names. Play ko names. Husga 18 senador ang mga hudas na mukhang alagad ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas. Okay, Straight to the point. Cut. Hudas, ngunit ang ilang mga kilos ay balasubas. Ngano nakaingon man kang hudas? Legal ko ha? Remember nga kining legal mahigala. Dako pa ning debatehonon. Ngano na hudas man sila? Nga kanang pagbalik mahigala pag-remand. Niya ng articles of impeachment didto mga kagalaan sa lower house. Legal man. Nasakto man ang Senate, ana. Sakto man ang pag-remand. Ang uban may galabi ko niya, remand is not in the Constitution. I'm a practicing lawyers, mahigala, with all due respect. Sabot nila, kana mahigala, kanang pag-remand, pag-dismiss, nana sa rules of court. Dili common, actually common na dili sa actual practice. Bisa gani ka ng pag-file ni mo kaso, kanang fiscal ang daan doon naman na mahigala discretion. Pag-file ni mo criminal case, ang fiscal gani, pwede man ang fiscal tanaw niya, kining kasuha, wa mo iklaro ning kasuha, may ebidensya ni. Pwede diha, i-dismiss fiscal, pwede. Pwede sa niya tanaw fiscal doon na may probable cause gani. Isyuhan mahigalag sumon tong kontra, o patubagon, to controvert the allegations, mga sukintig paminaw in the complaint. Pwede. Unya, kung gamay ang kaso nga, di na gini kinahanglan preliminary investigation, ang fiscal mo, resolve lang gani. Dili na gani tagaan. So doon na discretion. Pag abot sa korte sad, ang korte doon na po discretion. Mahimo nga ang korte mismo, kaya gilang po misleading kami nga, dili pwede ganun gidismiss ganun doon na motion na. Dahil sakto itong imo Senate, oy, plangka-plangka pag-istorya ba? Straight to the point. Sultian ta mo ha, kanang gihimo sa Senate, sakto na. Pero kanang paingon nga dayon bang impeachment sa 28th Congress, di pa ko siguro ana. Nga naman, legal, legal na. Ang mo decide ana ang 28th Congress.
Pero kini mga isgutanan uban sultihan ta mo, sakto ang Senate ini. Girimad ka na ngadto sa lower house. So kung imo inon nga mga hudas, ano hudas man nga sakto may lang gihimo? So with all due respect ba ni Father mo na ngato na nga di lang siguro ato inanaon kay lain-lain lagi pananaon tao. Ang ubang tao ang ilang tan-aw katubang lima mo hudas pod, no? Kay kon mo guna day kanagong pag-remand. Katong mga practicing lawyer ron, tinuoray lang common as korte. Nga mo remand sila o dismiss gani. File ka in fact, file ka annulment. And if file nimo annulment karon panahon na, annulment ha, pag file nimo annulment ron, doon na mga huwis nga kanang masinabtanon kayo. Ang uban ko file annulment na petition gi-file na ade ang GA sa judicial affidavit sa petitioner, yan na ang psychological report sa psychologist. Nya ang uban nga mga witnesses wa na ibutang. Ang uban judges ana mo okay ra sila, sige. Inig-hearing mo submit ka og judicial affidavit. Naghisgo kog legal ha, pero sige lang ko lang kay basin og ba masabtan na ninyo. Pwede na. Pero pwede ang huwis, hitabo na. Pagtanaw may judicial affidavit kay pag-attach, dismiss. Ba't ka na nga dismiss without prejudice? Mahimo ba nga imuon sa korte nga wa may ni motion kay ilagaw ingon nga trabaho sa dipinsa ang paghimo unta anang motion. Nganong gi-dismiss, nganong gi-remand, nga kun man nga bugar ang dili na may motopropyo. Na may motopropyo kada bang by initiative mga higala mismo sa korte. Nawa na. Nya remember nga ang impeachment court is a sui generis. Straight to the point. Ambot to nakasunod ba kamo sa diskusyon na ning kamot ra ko kuan. Mo na kanang moingon nga sayop ang Senate dili na mao. Sakto ang Senate. Dunay basis sa tinuod nga sa regular court mahigala. Kumo na nga ang korte mo dismiss, mo remand sa kaso. Criminal case panalitan tanaw kuwang man ikon gi-remand bas bitahan ng remand. Bitahan ng remand kay tagaan kag chance nga i-correct na diha para nga igbalik diri ma-okay na, Kanang dismiss medyo harsh ang dismiss pero without prejudice man. Although kapoy sa gyud kay i-file nimo balik. Straight to the point. Pero kanang remand dili kay na kuan. Bubita-bitaha na lang ang remand. So kanang gihimo sa Senado within the bound of the law na prangkang pagkaistorya. Straight to the point. Nga moingon uban ang remand wa sa konstitusyon, Kanang pulong remand pwede ba to ingon nga ang remand wala sa konstitusyon. Pwede binta okay, correct, sige pwede. Pero bingon na gani nga sayop katong ilang gihimo, adi pud mao. Kay kanang remand mga higala, okay, butang tawa sa konstitusyon. Ang dakong pangutana wa ba sa rules of court? Nan kung naa sa rules of court, ang rules of court in impeachment court mga higala is applicable in suppletory character. Straight to the point. O na klaro diha. So kining gihimo ba sa Senado sakto ba nga giriman? Ang tubag sakto. Straight to the Nang point. kay sakto man ngano mahudas man sila day. Ngano nga man nimog hudas nga sakto may lang gihimo. Ila may galing gibalik dito sa house tungod kay matod pa ni Bato lagi sa iya mga higalang pag-move ana dunay constitutional infirmities. Ngano man imagine ka upat ka impeachment complaints ang gipasaka. Di man nimo makot ang Francisco case ana. Kining kasuha karon is distinct and separate. Kung imo ikumpara sa mga ubang mga kaso, mga sukit tigpaminaw. Imagine kang upat ka kaso, December 2, December 4, December 19 ba today? Nya, February 5. So, sa man dua-dua sila dito sa ubos? Straight to the point. So, ang sayop ini ang house. Nakanawa ha, naikipasaka, mingon na ba nga, mingon ang house nga, we are just doing our constitutional duty. Nya, uban, marcha-marcha po sila nga, sundin ang konstitusyon, Nan kung sundin ang konstitusyon, ingon man sa Article 11 nga, ang kanag doon mo file impeachment, aksyonan sa lower house, doon naman impeachment ni Marcos. Ngano man maaksyonin sa lower house? Sa man ang aman mo na duwag tubig-tubig ining kalakiha? So, kana na ang kining hisgutanan nga legal, ang ako ba, laom ning hisgutanan na actually, no? So,
balikon ko ug moingon nga kag kanang pamakak lahi ang definition as Biblia atong gamiton o kanang bakak rules of court ang gamiton kanang rules of evidence daghan mo kog technicalities mo na musod ka ganihan dapita siguro ka maokey gyud siguro ada kay mura gani kag duha-duha nya naminaw ra sa kasuban sama tong Win Gatchalian day nga wa may remand sa di man na pwedeng remand ano di man pwede nga ang impeachment court is a sui generis pwede man sa regular court ang remand kana bitaw siguro nga mo discuss ka gani ana ka nayo kay namauhan kay og ang imo iguro ka nakabati sad sa uban bida Mana giingon kay Tano nga igo si Coco Mintil nga am libog kuno ana igo si kay Tano libog sa mga kwan sakit sa ulo sa di mo pabor plus pabor okay ra gyud Ano ato na niagi kato katawa mga sukintig paminaw. So medyo kanang off kayo ba nga dili pa unsa lang nga kinini ang with due respect ni Father pero ang ako lang unta nga kini legal mo kuning hisgutanan. So kung legal nga hisgutanan medyo mo careful ang tagamay kay ug sa company sa duwa pa ni nga bika-bika day matalay nya ta. Sagdi na lang yung mga tao dili mga ordinaryo mga tao nga wala sa simbahan ba nga mo yaw ana pero kanang naa ka simbahan dili kayo kuan no mura ba ko nag si Pimentel daw kani ba balikan talaga pa Pimentel dong gamay lang so, dili mo kana libog ko ana mura sa mahigalang libog sa kadi man pabor kadto mga pabor wagi maglibog asa ka silito lapid wa maglibog selective kayo ning ko na paminaw ko daw katong Pimentel tubag ni Pimentel tubag ni Cayetano balikan dali ako naman na play pero balikan gud balikan gamay be sige ko dong names sige names I play names okay na names okay gamay lang kayo sige ko no okay na kani sige ba wording because I never heard return the issues ngayon ko lang narinig sa presiding officer kaya magulo sobrang gulo Mr. President. Can we have the Honorable Cayetano restate the motion? magulo ko no bebe Do you want it printed ko? Mr. President, gulo I don't think magulo dun sa pabor eh. Magulo dun sa hindi pabor. gawin lang cut sa maning kag Pimentel at sa si Pimentel magulo ni silito lapid man magulo he I don't think magulo doon sa pabor. Yung sa dili pabor, magulo. Murag ka nang pili-pili magka-Pimentel, murag sakit pa minandungan, murag ka nang pag isgot pa nawag ni mo imong amigo ba kay pagpanawag sa amigo, kinini ang nindot ra ba kuno ang kuan ron? Nindot ang atong pre, nindot kay hisgutanan sa kuan pre no? Sa impeachment. Oh pre, tawag telepono. Pa yun pre, pabilo ako kwarta sa diha. Di mabati pre. Ayun pa, pre. Nindot kay isgutanan sa kuno nindot ang debate ron sa Senate pre. O bitaw pre, tinaw ko signal pre. Tinaw kay pre, bitaw. So isgutan pre atong i-discuss pre. Grabe ang discussion pre. Oy, may kay mo debate si kon pre. O bitaw pre, taw ni nga. Pre kanang putangan sa kog kwarta da pre. Pre sa mo di mabati pre. Pili-pili na ba higala? Pili-pili na sa paminaw? Straight to the point. Now, kinini ang balikon ako. Pag ingon mahigala, doon ay uban mo god, dila na ko pag-mention. Og abogado ang mo post ana, katawa lang tagamay kay kinidahatay lang taga, paliham ta ka mo himog teori. Pag ingon mahigala nga, wa sa konstitusyon ng remand, pwedeng atong uyunan. Pero pag ingon, sayop na nga nganong giriman, lahi ng istorya ha. Ngano man, umingon ta, butat na lang, okay, sige, largahan na to as konstitusyon. Nya karon ka naman sa rules of court. Unya, ang rules of court kay applicable man in supplementary
supplementary character. Mo na yun diha nang la iron. Og dili ni pasagdan na ni nani nga wa ana mula po sila tinuod nga masakto sila. Pero imong gukuron mahigala ang diskusyon kay mo arig mga technical, gukuron technical dito na. Ha? Pwede man itong gukuros technical pero pwede pa itong tinambanon nga tinuod yun ani, tinuod yun nga para ma-impeach si Sara, makonbikto dili kadagan sa 2028. Mo na tinuod nga agenda. Kanang paingon nga anti-corruption na usa ka na kapag pagkaroon ingnon. Parang ka ba? Parang ka pag-istorya ba? So mo na nga ugming kang Herodes, kadto si Herodes tay pagkaroon ingnon man to. Nagpagkaroon ingnon siya nga pangita ang bata kay mo simba pugos bata. Pero tinuod niya mahigalang tumong, lahi ang tinuod nga agenda. Mao po ni, nga tuyukon pag ta dito nga ang corruption na mo ni mo na. Purbida. Ang mga tao mahigalang nahibaw nahibaw ang katawhan mga sukitig paminaw nga ang katuyuan gyud ani kung tinambano na to. Pwede mang atong sundan sa teknikalidad. Pero tinambano na to, himuon ang impeachment, gusto lang idayon gyud. Unya ikonbiktuhon si Sara para nga di nakadagan sa 2028. Straight to the point. Nabalaka sila. Threat nila si Sara mahigala. Mo to si Herodes, threat niya ba? Sa iyang pagkahari, no? Kini Sara, nakita lang nga klaro din ang threat niya na to ni. O dimulis ni daan ron. Kaya dili ni madimulis, delikado man ang 2028. Straight to the point. Mo na klaro, ang ato bunta, fight lang unta o gana na ang fair ba? Total na may mga tao. Ang mga tao magka-decide ba na ang katauhan man mo haring lungsod, sila mo ato papilion. Di man sana. Kini ni ang siguroon man nila mahigala mo ning kitong hitabo sa Tacloban nga dagan si Martin, sigurado na siyang daog kaya man gipa-disqualify ang kontra. Kana daog na gyud kag sigurado. Porbida mga sukintig paminaw. Kay kini magud mahigala hisgutanan aning kon tan-awon guni mo na. Payon wa man ang rimando man as konstitusyon, wa man skwan. So tanaw nimo asa man day dapita. Timan ana to nga dunay substantive law, dunay procedural law. So kana na ang imong tan-aw nimo kaugalingon mo ikaw kapas-pas diskusyon na pwede man pod. Kabaw man ka nga mo nako kaya na dapita nga topic, di lang nako sudlon. Kay kaya nimo sudla. Nya dayon diha ka mo na kay basis. Kay mingon ka na nga hudas sila. On what basis nga imong inuhudas tungod kay ilang giriman nga sakto man na under the Constitution? Straight to the point. Naa man na mahigala labi na as an impeachment court nga dunay original and exclusive jurisdiction sa impeachment. Nakasilan ang desisyon nga ilang giriman within the bound of the law. Nya ang mingon makangakuan. Ang sumo ka na nga medyo off ba? So ako lang panawagan mahigala nga kinini ang kung mahimo mas maayo nga ang simbahan may mahimo bitaw instrumento nga maghiusa ta. Kay kung ang simbahan may mahimong adi pod simbahan kay di man daghan mga pari maayo gyud. Pero nani ba nga dunay pipila lang bitaw nga kondem bitaw? Di ba pwede nang imong hukman nga kini mga hudas? Ang Biblia ba mismo maingon ba day? Sa Mateo City 1:5. Ayaw paghukom sa masig tao. Aron dili ka paghukman. Straight to the point. Kung buslan man hisugot sa Biblia, punto biblikal ba na? So, di ta maghisugot sa Biblia, lahi itong tema. Pero Biblia itong hisgutan, ningon bang Biblia ba nga, ayaw paghukom sa mga isig katao, ron di ka hukman. Straight to the point. Kanang pag-ingon mo, hudas na medyo lain paminahon. No? Kay kinini ang usa kana kamatang sa kuan ba? Kana mga kahigalaan, ngadto na unya sa 20th Congress, kini ako, prangka ng istorya, real talk ni. Ang gibuhat ba sa Senate, correct? Pero, madayon ba ng impeachment, mga higala, di ba? Ang 20th Congress, maoy maka-decide, ana. Straight to the point. So, mahitabo, dunay voting na pong mahitabo. Maunay mahitabo unya sa 20th Congress. Kaya nga naman, kung muingon ang 20th Congress nga, okay, padayon ta, back up by law na sila. Na may law sad niya, nag-back up. Pero mingon lang kung ang 20th Congress nga, di na tampadayon, what jurisdiction, napoy law nga nag-back up. Tungod kay kini case of first impression man. Sa to pa, atong panida na pod, kinsa ni mga senador,
nga mubuto mahigala, tanaw na po ni ang pros and cons. So, munang maniid na po tayo, nag-abot mahigala sa 20th Congress, unsa kahay mahitabo sa voting ani. Straight to the point. O niya, ang voting na ba ni, kaya di pa man ni siya conviction. Ang question ang doon pa tayo, jurisdiction o dili, mag-voting ang mga senador, simple majority lang ang kuhaon. So, og may kag simple majority, 24 man ka mga senador, o doon ay 13 ingon niya, okay, padayon ta, mapadayon ang impeachment. Straight to the Pero point. moingon mahigala ang 13 nga, or more than 13 nga, di na tampadayon, wa tayo jurisdiction. Awa. Nga naman sila man mo'y magka-decide na. In either way, pwede sa mudagan Supreme Court. Pero tendensya na pag abot Supreme Court, mahigala pwede mo decide ang Supreme Court, pero pwede mo ingon Supreme Court, political question man na. Moingon Supreme Court, we respect the wisdom of the Senate. Pwede tanan yun, pwede mahitabo mga higala. Mo na nga kanana ang sa pagkakaroon, atong panidaan kung kinsa ni. Now, kadto magod mahigalang midterm election. Game changer to. Kadtong midterm election. Kay kung imong makita mahigala, kanina niid man sana sila. Bisa pagpila pa ka mga kinini ang mga elitista diha nga mag-issue statement. Mayon niya, muna ipadayon impeachment. Ang mga senador nga mga astute politicians, nagtanaw po sa actual gyud. Unsa man ang actual nga pulso sa mga tao. Straight to the point. Tanaw niya ang actual nga pulso sa mga tao. Kay otherwise, ang nakalain gud ani nila nga mga judges, lahi man gud sa atong mga judges sa regular courts. Credible kay nang mga judges na to diha sa regular court. Makasalig ta diha sa judiciary. Wa man sila mga higalay inunta nga interest nga lahi. Di man pareha ni mga politiko guni. Ang remember mga politiko ni, lahi ning mo desisyon ng politiko. Kaya otherwise, mga hunahuna man po na sila nga, ang atong desisyon dili po political suicide. Kadtong midterm election, mahigala mo to ilang panaminan. Example, kadto si Tol Tolentino. Kung kadto si Tol Tolentino o wa pa to balitok, nagpadayon pa to sa PDP laban. Dili ka posible mo daog to, okay? Straight to the point. Di ka posible mo daog to. O wa sang balitok ba? Ni adto man sa mahigala sa alyansa. Primero katong alyansa, selection man sa nagsulti gid ana no. Sa wa pa unta lang mga wa pa to mga panghitabo ba nga gipada si Digong sa dahig, gi-impeach Sara. Okay pa ilang rating. Pero pag tan-aw nga katuno ang nahitabo nang pada si Digong sa dahig, nya si Sara gi-impeach na 0-0 sa Mindanao daw Sa ilang survey mo na mingon si Tubi Tiangco ba nila ilang campaign manager? Tubi Tiangco? Ingon bitaw kung ayaw lang sa idayon, yun yung magidayon. Di kaguliyang na sila kay si Tubi Tiangco gipasingin lang nga 20 billion na tong budget na wagtang. Ngano tama na og ani kalakihan kadako sa budget. Tubi Tiangco ni ning kamot po sa justify sa kagulingon nga as campaign manager. Ingon bitaw kung wa ko muuyo na nang i-impeach lagi Sara, inya maging padayon. So kuhaan to og panaminan to sa mga senador tong midterm election. Di man sa mo nga dahil mga institusyon dili mo pressure ana. Tinuray lang kini mga senador doon ni nagkaugalingong baruganan. Kay kini lang daang 5 trabaho ato ragong kono ning 5. Ama tong picture ning 5 ka senador dong. Katulang kang Risa nga kon be. Katong ilang picture nga silang 5. Kani. Mo no si Win Gatchalian, si Risa Hontiveros, si Coco Pimentel, si Grace Po og si Nancy Binay. Straight to the point. Duha na lang ang mupadayon nila sa 20th Congress. Si Grace Po na lang og si Win Gatchalian. Unya kini si Grace Po og si Win Gatchalian og si Risa. Duha na lang. Kay si Grace Po graduate naman ron karon tuiga. Og si Coco Pimentel wa naman. Balik sa pagkasibilyan. Si Nancy Binay, kabinta-bintaha ni Nancy Binay kay Mayor Sias Makati. So, dili kayo, kuhan, okay ayang kahimtang. Pero dunay nang gawas nga mga huhungihong nga si Coco grabing pag-fight in Daikin kay dunay gisaad nga cabinet position di ay. Straight to the point. Ay. Posible matud pa, dunay mga nanggawas ron mahigala nga
hohongihong nga gisaaran si Coco kay si Bilya naman, pildi man po siya. O si Grace po malagmit. 1 year from now, malagmit nga makakuha og cabinet post. Straight to the point. Mamo na nakabintaha day og naa ka sa admin kay mingo kapasalig man ka na may mahatag nga reward. Si Binay, Mayors Makati, way problema. So kini si Risa o si Win Gatchalian maoy makapadayon sa 28th Congress. Pero 2028, graduate na ni sila kay di naman kadagan si Risa o balik pagka-senador. Pero mahimo siyang mudagag presidente. Nga iya naman ang gibutyag. Nga doon na siya interesad, no? Nga mudagan. Pwede si Risa mudagan og presidente or mag-vice niya si Win Gatchalian. Mahimo. Mahimo sad niya magpapili sa og mga local nga mga posts. Amo na mahitabo nila. So kining 5 mga kagalaan. Na kadto to ang sa Pikas po 18, kinsa may yung graduate sa Lito Lapid, wa naman. Si nasa Lito Lapid, 20th Congress. Si Ramon Revilla, si Tol Tolentino, kinsa pa ila graduate din. Si Kuan naman siguro day. Si Tol Tolentino naman siguro og si Kuan, Bong Revilla. Ang uban din Kuan naman. Cynthia Villar. Cynthia Villar. Pero Cynthia Villar, mapulihan ni Camille. So muna ang tanaw na to nga 20th Congress, magbuting man nabatay jurisdiction or wa. So ibutang tawa naman mga higala si Kuan. Wa naman din si Grace po, si Coco o si Binay. Pwede sa mapulihan ni out Coco in Kiko. Kaya na mas Kiko. Posible man nga maoy maka-fight si Kiko. No? Dito mga higala. So naapon si Bam, ibutang talang, sa tupa duha sila plus Bam Aquino, Kiko Pangilinan, ibutang talang, Lacson, ibutang talang, o si Tito Soto, kinsa pa. Kaya kini simple majority man lang ni, nga doon na ba jurisdiction o wa, di pa man conviction. Ang conviction, kinalag 16 ka senador. Straight to the point. Pero ang voting nga mahitabo, kung doon na ba tayo jurisdiction o wa, mapadayon ba tayo dili ba, simple majority ra. So makakuha 13, okay na. Pero kung kining mga butuha nga 18 og maog hapoy mahitabo niya inig, di naman mahitabo ni kasi Tol wa naman. Minus Tol og minus Cynthia naman si Camille mapuli. So si Tol Tolentino minus Tol Tolentino og minus Bong Revilla. Unya mapuli ni Tol na amas Marcolita. Adoy. Unsaon ning kalakiha? So depende ni. Pag abot sa 20th Congress, panid-an na to kung unsay boto sa mga senador. Kung maog hapon ning more or less ani nga boto, wa nag-impeachment, mahitabo. Straight to the point. Adto na pod sa next year, kung maohon manggaling, sa Pebrero, no? Pero og maog hapon nga basis, ang mga tao, dili mo suporta, kaya nahibaw naman mga tao, ana. Kana mga higalang intelligence fund lagi, akong balikon, or kanang confidential funds, nasayod ang tanan, hasta gani, may kasayod mga sabton, hasta gani mga higala ang mga masa, nakasabot sila. Nga, si Sara ilagong gigukod aron nga, wa na sila kontra sa 2028. Dili igo mahigala ang pasumangil nga confidential fund, kay kung tinuod pa nga concern sa confidential fund, dili lang si Sara mo ilang gigukod. Kay daghan man din nga dunay confidential funds. Og ila pa untang giswayan og ukab ang confidential funds ni Marcos, nila ni Remulla, o kining mga gobernador o mga mayor, mahibaw sila nga parihara man di ay dili magidayong tugas tinuod ngan. Ngano man, tungod kay kana imong giproteksyonan ang imong agent. Straight to the point. So kining kang Sara Chichirias ni, gusto tang Piatos, kadto si Oishi, gusto tang mahibaw kang Marcos o Chichirias maghapon, di ba ka mangangan sa isda? Basin ni katong iya ba mahigala nga, si Barungoy nakadawat mo na. Diapon si Iho nakadawat sad. Diapon mga higala si kinini ang kuan, bangos na lapoy nadawat. Kana mga tao kuan na code na. Nganong inana man? Nya nganong okay man ang kuha? Tungod kay naghisgot tag confidential funds. Og butulgaan kas tinuod nga nganin mo na hinuoy questionable. Lahi mo guni nga treatments confidential funds. Ang uban mahigala ilang ilibog-libog, nagtuo sila mahigala nalibog ang mga tao, oy tinaos mga tao. Og unsay ebidensya nga tinaos mga tao kasabot sila unsay confidential funds? Ang midterm election. Mootoy nagpasabot nila mga higala. Og tinaw sa military og sa armed forces o sa PNP tinaw nila. Ngano man, ang top 13 pulos mahigala gi-endorse Duterte. Nga sila maoy nakasabot gyud og unsay confidential funds.
ang military ug ang pulis. Ngano man nga sa local absentee voting, solid man, top 13, Duterte endorsement, ngano man. So, naklaro, kadto midterm election, naklaro nga, di pwede ninyong mislead ang mga tao, bisag kung saan pa mahigala o kanang atik-atik ang mga tao mahigala, kasabot nga kini, inyo raminggi ilad-ilad. Ang ato ba ni ba, kini Sara, maukuhan lang gunta, kanang fail na lang unta ba nga, kana na ang election man 2028, kana na lang. Lisod sila fight sa election nga mo ng ilang technical ondaan. Ug imo ko ng technical ondaan Sara, ibutang ta lang ma-technical. Napamanggod si Basti nya kana mga tao. Hinoon murag maapektaran gamay siguro, pero ang problema anak ko ang simpati ba. Mapaliha bitaw kang Ninoy sa una nga pagkamatay Ninoy na ahat si Cory o ka presidente. Pagkamatay pong Cory na ahat si Noynoy. Inalaba kay kita mga Pilipino god natay kinaiya nga og haintong dinaog-daog. Kabantay mo? Kanina palabian mo kay itong giduot na gid mo maayo ba? Gipadana gid mo sa dahig tong amahan karon ang anak na sad imo na sang patyon politically. Ang mga tao na dai mo nagsasalida ba? Kabantay mo? Mga teleserye na to mo ang simpatis mga tao ba mo adto hinuon ma-shift ang simpati mo nang ayo palabi. Doon na gani kay kanana ang kasuko sa mong kontra kanang igo-igo lang nga dili pug kayo halata nga imong kulatag maayo kay mo shift ang simpatiya. Ikaduha mura gud ni siya manghigala ba og total na may eleksyon nun lang. Og maayong laki magigani bitaw ning inyong kandidato. Ikampanya lang. Total mo tuo man ang mga tao ba? Og di man ka ni mga kurap, mga tarong magyud ka. Ibutanta si Risa. Natural man ang manggawas na doon ay issue sa PhilHealth, nagawas ani sulfo mo tumoy nagkomentaryo gani. Tubagon na sana, no? So, kanina na ba, murag ko ni sag kanang, murabag kauban mo sa usa ka company, bitaw niya, ikaw gusto kang ma-promote. Sa imong gusto kang ma-promote, paningkamot nga maayo imong performance. Kamantay kan dekin? Company, ako example ba, sa usa ka company, ikaw nang ambisyon ka ma-promote, gusto ka nga ikaw mo oy ma-promote. Gusto kang ma-promote, paningkamot nga, imong performance maayo, kay ma-promote ka. Ayaw ka nang dauton nimo ang usa, dauton mo tamakan nimo nga kuno imong gi siraan og mayo nga tustag iya aron nga ikaw may i-promote. Medyo nakakuan ka na. Kung confident ka sa imong kagalingon, pakita nga kamao ka. Maayo ka mo perform, maayo ka nga tao, maayo ka leadership. Kana bas fail ba lang? Kay lahi mo na day ka nang gusto kang ma-promote unya imong dauton ang imong isig ka kauban aron lang ka ma-promote medyo lain. Ayaw lang. Maayo sa performance, pakita lang sa kag maayo performance. No? Para po dani, dagan kag presidente sa 2028, paningkamot nga maay kag performance, total makita man sa mga tao. Ayag in-underestimate ninyo ang understanding sa mga tao baya. Straight to the point. Kamao ba yung mga tao tan-aw nga kini mo ni sakto, ang ngayon Ana lang, fail lang ba? Kung sa imog yung siraan, yung usa siraan, kay doon na day kay ambisyon, ang mga tao, klaro baya po na sa mga tao na inana. So mo na nga, diha nang laay na napita, kay mga tao, bisa kung saan mo mislead, nagtuo mo nga wa na mahibaw na sila oy. Sa nga na nas kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN sa Bocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas tatak RMN.